Nay, namot tumawag. Hello? Hello, Uncle? Ni Uncle Guzman dito, eh. On, Uncle. On. On, madamati. Igat ko igit ti tambak ta mulak mang kumakaba. Kalkal pastira, Uncle. Abroad. Sinaw. Siya. Awan na. Kasano nga, abroad ka. Ang mga inikan yan di na yun, di pagbayad ko kung mati plane ticket. Diyan na tuloy ang gal. Na? Middle East? Kuwan ang gal, danak Middle East. Uy, anak ka, ditilo ka na ti Middle East. Didaya. Uy, ang gal, danak didaya ang gal, ti Marcos. Diti iskuda. Kuwan, madamat talo mitaw. Kita mana? Didak mo na ipagtatakot ang nakanakan nyo. Didak pa gaya mo no ayang ko. Uy, nalpas mi tayo, data sa Marcelina. Apay. Agrimit. King Kangkal. Apay ko magrimitak king ka no, dak magmabrot. Igatang mo tay. Baka. Kasano ang gano? Diyak pa'y may kantitar ni ama. Kawon. Ano sa nadigitay ka? Di nga magkuturan nga. Ay aywanan. Ano maminsan ka pa'y amat ay aywanan tan. Wanang kal. Apay. Ni kasain. Apay subling kasin iti mamanihon na ang tricycle. Kang naglaglagan. Anapay nga rin tipagbiag ka da. Kaya gubing pa'y anak na. Ana? Igatak ti jeep angkal. Mayang haraw. Awa na. Kano, jak pa mabayatan ti motor ni tata. Wong, ti ana. Wong, ti motor na, ti Honda Wabe. Wong, ti Wabe. Ti Wabe 100. Wave. Wong, wave gayam. Wong, jak pa. Dapat 7 bulan lang kal. Apay. Pangpangas na nga, kasi pinangalan tata, ana, hulu-hulukan din dyan ka. Wow, daya. Apay, ano nga pisto ti, nakita nantay? Grocery, ikakandi, kasano kumaangkal, awan. Awan angkal, kani, nanak, dumawdawat pa'y tinayo na ti, pang nayo na ti, tuno-tuno sa ango, tabalay ka. Awan amay, dako angkal. Kaingatan ko abono. Wang. Daga. Kasano ang kal na yan ka? Daga. Kunaktuman ka. Kawal. Datay daga. Samsana daga nga na. Dapat ang tisip-tik tang taligok ka. Ngakukwang ka. Diyak pa yung bayadan. Kawal. Manay na pangkarkaryahan ka. Daga maging tatano ka. Walang kalawaan. Iyalang ka daga. Tarya ka. Manulang awan pa, may sektara ito talunod dito ang gawin. Wong, traktor, repair ka da. Awan na ang kalapaunay ka na eh. Agre-renta aklat tao eh. Wong, kati, anang tatag, arado lang. Kakasing agar arado ito kalding. Walang kalawan. Walang kal. Awan ah. Awan ang kal. Baboy. Talo nga tagilit yun kung may sa takaw. Awan na, Uncle. Saksi kami, Uncle. Wow, saksi kami. Wow, Uncle, saksi kami. Wow. Kisaksi ni Ama. Saksin tata. Madi ka takam ti Miki Berde, Uncle. Madi pa ti Miki ana. Magtitiriga na, Uncle. Kauwan. Kauwan, Uncle. Wow. Ay na Uncle, siguro hindi nabarte kak Uncle, dito pa nagtawag yaw. O Uncle. Awang, kak amo mo kanya ako Uncle, nabarte kak. Wow. Jak amo ti saw-saw nga sao kada. Maliplipatak pa ti pag-awi dak no Uncle. Uncle. Uncle, idi daak dita ka nagapata pa.
kao malagit mo. Hindi nabarbarte ka makaringa kakaidatay mo kadantay. Walang ka. Ayun ang ka. Pasensyahan da ko na. Ganay. Awanan ka. Oh, maure may kati. Marcos ang ka. Isko da. Awan ang ka. Dawatak ati pamakawan nyo ang ka. Unang ka. Pasensyahan da ko ang ka. Ay, gyamayaman naklaw na pala usunit. Gyamayaman ko taman na maawatan na Uncle Guzman. Unang ka. Na! Adapay ti anang kan tangad ko kinang nga dalmaas. Ay nag madi ugali nang kaldaros ang kal apay na bakang ata. Unang kal. Alang harap nang kal agyaman na ta. Kul apak to nang dalmas ko. Nagalas ugali na. Unang kal. Ay sigurado ang kal hindi nak mapakawan di jay. Unang kal ko, Uncle Guzman, ibagam to kini kasin jung arod ang papanan to alaan ti tricycle. Unang kal. Unang kal. Bangam to kinang tingarodan. Alang arod ang kal. Agyaman nak deta. Sumati ko nak ang kal. Ay, si Kamula ti man nakaawat kada tata ka. Awan ani Uncle Guzman. Awan pang namnamak ang kal. Ingip up ko ugali nan. Unang kal. Ano rin anggal? Ta umayak to tunod. Minsan ka dumingot ta. Anggal. Alang haro doon anggal. Pagyamanak anggal anggal ta tuloy ko man dete. Sige anggal. Anggal. Babay ang haro anggal. Agyamanak. Nayem boy. Asano ikat ta? Anggal dalmas ti. Saron mo kakulapan.